May mo may igsoon, ari sa tips, no? So, kung ikaw nagplano nga mosulod sa pagka-vlogger o content creator, so, sugdi na igsoon. So, aduna ko'y advice, no? Magpili ka og niche. Pasabot sa niche, kung unsa nga asa ka haom sa mga videos. Example, for cooking baka, may baka muluto, may baka sa mga tutorial, sa mga educational information o sa Christian content o unsa man nga haom nimo sumo ni buhata nga mga videos or ato bakas mga funny videos unsa man basta dili lang nga makasakit sa uban, no? Pagpili og niche nga mahaom sa imuha. Pero based sa akong experience ako kay wala ko nagstick sa usa ka niche kundi tanan ako ang anang sulayan. Pero kanang dili jud makadaot sa mananaw ug sa mga bata nga mananaw. Dapat sa ako kay mga informative ra gyud og mga Christian content unsa man nga akong ipang post kay naabay mga bata po mananaw sa bisag kadaghan sa mga content creator naabay mga bata so likayan nato nga dili ta makuanan sa mga bata, no? So kung ikaw magsugod pa lang pilia unsay niche imuhang i-upload kung unsay haom sa imuha mo anay buhata. Hope makatabang ni nga videos.